Mayong adlaw mga kapatid, diway abase para sa News 5 Bisaya. Mi-insister si DILG Secretary John Vic Remulla nga walay VIP treatment alang sa mga mapriso nga nalambigit sa flood control scam. Adunay 108 kaselda ang bag-ong Quezon City Jail sa Payatas nga makasulod og labaw sa 1,000 ka individual. Gisusi kini sa mga kawani sa Independent Commission for Infrastructure uban ni Remulla aron masiguro ang kaandaman sa pasilidad. Desente, luwag ug adunay kaugalingong banyo ang matag selda. Diin ipahimutang ang mga personalidad nga kasamtangang giimbestigahan tungod sa maanumalyang flood control projects. Kipasabot ni Remulla nga dili na mahimong gamiton nga rason ang isyu sa panglawas aron malikayan ang pagkapriso pinaagi sa hospital arrest. Andam na kuno ang Payatas General Hospital nga magserbisyo isip infirmary sulod sa pasilidad. Din adunay kompleto nga kagamitan sama sa dialysis machine ug heart monitoring equipment aron mahatagan og hustong atensyong medikal ang mga preso. Wala pay gihatag nga tukmang petsa ang ICI kung kano sa opisyal nga magamit ang pasilidad tungod kay magdepende pa kini sa desisyon sa Sandigan Bayan. Samtang gipasabot ni ICI member Rogelio Singson nga dili ang ICI ang adunay katungod sa pagpangpriso sa mga nalambigit. Ang ilang papel mao ang pag-imbestiga ug pagpasaka sa kaso ngadto sa ombudsman nga maoy magpadayon sa Sandigan Bayan. Naglawom usab siya nga masabtan unta sa publiko nga kinahanglan nga agian ang hustong proseso aron masiguro ang patas nga hustisya. Kini sa mga atong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tang tanan.